Clevan Alegres nangandam na alang sa iyang paglangoy libot sa tibuok isla sa Mactan karong Domingo. Si Luan Mirondina sa report. Human sa malampusong paglangoy ni Clevan Alegres sa tibok Olango Island niadtong Abril 5, ang paglangoy ng usab karong Domingo sa tibok isla sa Mactan ang giatangan. Tinguha ni Clevan nga mahuman niya paglangoy ang 42 kilometers nga paglibot sa isla sa Mactan sulod sa 20 ka oras. Gipasabot ni Clevan nga tungod kay sa Sabado pa mogawas sa Philippine Area of Responsibility ang bagyong Bising, hinungdan nga gisibog niya ang schedule sa paglangoy karong Domingo sa alas 5 sa hapon, inay ugmang adlaw Sabado. Target swim na ko sa time is April 25, 5 p.m. Akong 5 p.m. para 500 years, 500. Mapasigabuhon ta kay siya gyud ang unang upunganon, dugo ni Lapu-Lapu, apo ni Dato Lapu-Lapu. Aron pagsiguro sa iyang kaluwasan, may medical team usab nga moubay sa iyang paglangoy ug may support group usab siyang tighatag ganiya sa gikinahanglang pagkaon ug imnunon aron mapabilin ang iyang kusog. Gikalipay usab ni Clevan ang suporta nga gibubo kaniya sa lokal nga kagamhanan ug pribadong sektor aron makabot ang tinguha niya nga pag-circumnavigate sa tibok isla sa Mactan. Nagpahimo man ko ka ng skimmer, water skimmer para sa pambot. Tanan basura magian, at least makuha, makolekta, mahatag sa shrine, igabot. Ayan. At least makita sa nataw nga ba na sa usalang katuyukan nga sa tanan nagian usalang katuyukan daghan na makuha nga trash. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Mirondina, Balitang Bisda.